Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta nga bulahan ang katawhan sa isumpay. Nagipili sa Ginoo aron maiya. Nganong bulahan man ang katawhan nga pilion sa Ginoo tungod kay di na sila mamatay. Naa sila'y kinabuhi nga way katapusan, kay ang Ginoo kinabuhi man. Ang Ginoo mauman ang tuburan sa kinabuhi. Lingay mong tupad ing naapil kas gipili is Ginoo. Ning na kono. Naapil ka. Nya unsa may timailhan nga naapil ta. Matud pa ni Kristo, kinsa tong mahimong akong gusto nga mosunod kanako, pasabot mamimbro sa iyang pinili nga katawhan, tulo ka butang ang angayng hinumduman. Kalimtan niya ang iyang kaugalingon. Sa isunod, pasano niya ang iyang cross. Nya sa isunod, ug mosunod kaniya. Mao na siya. Deny yourself, take up your cross, and follow me. Mao ni ang challenge. Mausad ni ang atong objectives nganong magsigit ag simba. Nganong nahimot ang Katoliko. Nganong ni aning mga sakramento, ni aning doktrina nga gitudlo sa simbahan. Kanirag yung tulo mo'y atong tumong nga makat-on ta og self-denial, makat-on ta og pas-an sa tong cross, og mosunod ta kanunay ni Kristo. Ngilingay mong tupad, inanana ka ng tulo. Nanana ka ng tulo. Oh, lisod. Sa unang pagbasa, gisgutan diri nga ang mga tao kuno nagkausa. Usa na lay ilang hunahuna, usa na ilang pinulungan. Wa makauyon ang Ginoo nga nagkahiusa ang mga tao dito sa Babel tungod kay ang ilang gibasihan sa ilang pagkahiusa mao naman ang ilang kaugalingon. Kana bang gitawag nato bag the selfish motive. Kay kani manggo mga tao nga selfish, kusog ini silang muhiusa. Kana ba maghiusa ba? Selfish. Maghiusa unya gusto nila nga ang ilang gusto mao gyud matuman. Mao nang di na sila mo ilag Ginoo, ang ilan ang gusto mao'y Ginoo nila. Ipatuman gina nilang ilang gusto. Na karon unsa may nagustuhas mga tao, magpundok ta, maghimo tag syudad, atong himuag turi nga moabot ngadto sa langit. Maayo nang tumunga dili. Ito ba? Magpundok ta, maghimo tag syudad, nya maghimo tag turi nga mosangko sa langit. Maayo na dili. Hoy kusgaw eh. Ambot lang basta wa ka uyon ang Ginoo. Gisayunan kag maghimo kag turi nga mosangko ngadto sa langit. Dili pa gani ka kaabot tunga pila may height anang langit di kanang atong makita. Kana lang usang atong makita baka nang itawag na tog langit pila may height ana. Labing minus na ana sa mga 30,000 feet. Kay kanang eroplano mo ingon na gana mo announce na sila nga we will fly at the altitude na unsa na 30,000 or 33,000 feet. Nya og maghimo ka nagturi nga 33,000 feet. Malusno ra gina. Di man nakapiog. Nya inig kalusno maamong ang tanan. Unsa man ni siya nga symbolism, pride. Kaning garbo mga igsuon mao ni siya motudlo nato nga sige ra gina siya saka, siging saka hangtod
anha na makaamgo ang tao nga pagarbuhon kung malusno ng iyang garbo. Kana bang inigkalusno sa garbo? Ang garbo way limit ang iyang ambisyon. Malimot gud siya usahay nga wa na di siya nagtugkad sa yuta. Naglutaw na di ay. Niya inigkalutaw na niya, gasigig yapon siya ambisyon, inigkalusno ana, anha pa siya makaamgo. Daghan kay na. Daghan kay na. Labi na sa ato mga politicians, daghan kay dihang mga pagarbuhon. Apil na sad mi ana mga pare, garbuhon kay tanan. Kana bang ang imog yung gusto mo ay matuman ba? Dili ang gustos Ginoo. Muna imong Ginoo, kalimti ng inyong garbo. Practice og self-denial. Kay ang garbo manggod nakasintro sa self. Selfish man ginang garbo. Giing na imong tupad. Inaon sa roy ambisyon nimo. Ning na ba inaon sa ambisyon nimo? Mailhan na nimo sa imong giplano. Kung ang imong giplano nga magkahiusa ang tao pinaagi sa pagtinabangay kana dili na garbo ang imong gigamit, Diyos nun nga kinaiya gitawag og pagkamapaubsanon. Kana bang gusto ka nga magtinabangay ang mga tao dili mag-iyahay. Pero kung imo ganirong ambisyon nga ikaw kinahanglan gyud madato, patay ka diha. Sige, ato na saning i-relate sa ato mga political kuan karon aning sitwasyon. Duha man ni kabuk atong team Duterte, team Marcos. Kinsa Manila ang tan-aw nato naggamit anang gitawag og prinsipyo nga self-denial. Kana bang ang ambisyon nila na magsigi ra gyud pangalagad or kanang ambisyon nga moingon ang ako gyud mao'y matuman. Kinsa Manila, team Duterte o team Marcos? Ay kita mo hunahuna na usa na sa basihanan nga makapili ta. Kana bang hunahuna na to kinsa man ani nila si team ba Marcos ang gusto gyud nga ang iya gyud mo ay matuman nyag dili gani ka mosunod nako patyon tika ipapriso tika taktakon tika pailan tika kaso patong-patong nga kaso i-reject gyud tika og asa man ani nila ang kanang mo-welcome og mga oposisyon kana mang gitawag og welcoming sa mga gitawag og mga enemies. Paminawon ang mga enemies, dili pahilomon o patyon ang mga enemies. Naa ba nila aning duha ka team? Naawa. Bisan ang atong konstitusyon, kani atong Philippine Constitution ba? Gi-highlight gina diha ang Diyos nun na kinaiya. Unsa man kanang gitawag nila freedom of expression, freedom of press. Kadungog na? Ano nakabasa mo sa itong konstitusyon? Ako, wa man sa ko kabasa kaya na, pero kana, usanas gi-highlight. Freedom of expression, freedom of press, freedom to assemble together. Mga right ni nato, isip mga citizens. Kinsa man aning team Marcos or team Duterte ang mudawat og mga criticism gikan sa mga media men or social media. Kinsa man nila mo'y atong butaran. Kana bang mo-welcome og mga insulting na comments gikan sa social media? Kinsa man? Kanang masuko o niya ang musulti ipapriso dayon, pahilomon dayon, di na nato butaran. Ngano man, wa man ay ayo. Di man mo welcome o gitawag nato opposite side. Sa to pa self-centered na siya, self-righteous na nga team, self-righteous na nga pagka-leader.
Pero gud ninyo mga ginikanan, kinsa ninyo dinhi ang mo-welcome sa mga pagsupak sa inyong mga anak ta sa kamot. To na, utro sa diay mo, sige mong simba. Sa inyong tanaw, kining nagwali karon, mo-welcome ni og opposite nga comment gikan ninyo. Tistingi. Tistingi ba? Now na to, dili ba mo i-dissolve? Oy, otro sa ning mga pari, biktima sa miani, labaw na ng mga obispo. Daghan kay diha, nga dili kadawat, nga imong sawayon, imong koreksyonan. Ambot ka nga to mga kardinal. Ambot ka atong Santo Papa. Pero tanawa ang mga balita, ang atong Santo Papa, sigihag batikos, mismo mga kardinals, mga pari, mga obispo, musaway o mubatiko sa atong Santo Papa. Ambot og unsay iyang response. Tanaw-tanawa lang niya ninyo. Pero so far, wa man ta kabati nga nakig-away ang Santo Papa o nakigpatay. So nindot na nga modeling. Si Kristo sad sa iyang pagsangyaw, gisupak siya, gisaway siya, gipapriso o gipablansang pagay siya sa cross, ni dawat tras Kristo. Gani si Kristo pa'y nag-ingon, love your enemies. Kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Nahitabo gina ni Kristo, isip leader, hilingay mong tupad. Ing na gusto ka na, gusto kag tamparoson sa imong anak, gusto kag yaw-yawan sa imong mga members, kana mga manager sa kompanya, mga employer, mudawat ba mo og supak-supakon mo og sulti sa inyong mga employees o tak-tak dayon? Mot lang. Mao na, kinahanglan ta og gitawag og welcoming heart, welcoming mind, open ba to suggestions. Kaya kini manggong mga oppositions, mabitan din sa atong political sitwasyon na agyoy administrasyon na asay opposition. Bisan gani sa atong sit up sa atong governance na agid tay 10 tulo ka branches na dili ni sila kanang labaw sa usag-usa, equal footing. The executive branch, sa sunod na awasan mo'y kalibutan. The executive branch nga mao na diha ang presidente o ang vice presidente o mga kabinet nga sekretaris, anya naa diha ang atong legislative branch kanang tigpanday og balaod, naa diha sa gani ang Congress o ang Senate, nya naa din tay judiciary, naa diha to mga korte hangtod ngadto sa Supreme Court. Mo na judiciary. Kani sila duna ni sila yung mga kaugalingong function na independent from each other. Magtitawag separation of power. Kung mahitabo na gani ang executive mudiktar na sa legislative o sa judiciary, masuko ng Ginoo ana. Nganoan, mahimo namang selfish ang presidente. Mahitabo gani nga ang legislative maunay mudiktar sa executive o sa judiciary, patay sa tadiha ngatong nasod. Mahitabo gani nga ang judiciary mauna say mo control sa executive o sa legislative, patay gyapon tadiha. Kining tulo ka branches haom sad ni sa atong doktrina sa simbahan. There is only one God with 3 persons, Father, Son, and Holy Spirit. Trinitarian. Hasta ganing atong kani-ganing mga himutag mga sugang or mga stand, di ba? Kasagaran, triad gina. The triad of strength. Lig-on ginang triad. Ana, no? Tulo. Bisan gani ka nang mual sa tagbugat, kung sa'yo ito isulti. 1, 2, 3. Alsa na yun. Karon, kinsang administrasyon, kang Duterte o kang Bongbong Marcos, na kining tulo ka branches, nindot og relasyon. Kang Marcos o kang Duterte?
kinsang administrasyon nga kining tulo productive kaayo sa ilang functions. Kining tulo ba productive kay sa ilang functions, kang Duterte o kang Marcos? Usa na sa atong mga basihanan, pasabot dili self-righteous ang atong mga leaders nga nagdaan ning tulo ka branches. Dili man sad sila perfect. We cannot say nga perfect gyud, pero hain may medyo functional, productive, fruitful sa ilang pagpa-function sa atong mga branches nga maoy main component sa atong governance sa Pilipinas. Maunay makapanindot kay magsige lang tag piyong-piyong kanang gitawag natong political by patronage. Sanong-sanong lang tas usa ka tawo, ang usa na ka tawo ang mudiktar unsaon paghimo anang atong mga budget, na bisag na ay mga blanco diha, okay ra gyud basta gisulti na aning tawhana. Wa man gani na kasuhi karon bisan pag porte na ginaka sana alingog-ngog na kay paminawon baka nang comment anang blanco nga bycam report. Alingog-ngog kay paminawon nga naay blanco nga niabot kuno nag mga 241 billion ang og totalon tong mga blanco nga gipilapan. Wa gid na gani kasuhi. Atong tan-awon basig naigo na taani sa Babel. No, basig na Babel na ni. Kanabang duna nalay usa ka tawo musulti nya the rest di nakatingog kay pahilomon. Dinis ato natay slat-slat. Nganong nato man ang gituyo ang slat-slat? Nganong wa man tay i-announce dinhi nga mga donors? Never man tang ni-announce. Nganuman, aron ta masayod nga dili diay ang atong self maoy angayang pasidunggan. Matud pa sa atong kanilaging tubag sa Salmo, bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Ang Ginoo gi atong pasidunggan, ang simbahan. Mo na slat-slat ra kita dinhi. Naay mo donate og 100 pesos para sa atong slat. Usa na ka slat. Naasay mo donate og 100,000, daghan sa na nga slat. Naasay mo donate og 1 million, daghan kay na nga slat. Pero dili nato i-announce. Nganuman, equal ra kita sa matas Ginoo. Angay pasidunggan ang Ginoo nahitabo lang nga nakadonate kag 100,000 tungod kay daghan ka grasya nga nadawat gikan sa Ginoo. Nahitabo lang sad nga 100 na iyang na-donate kay mao ra man sa iyang available. Ang kuyaw kung naa kay 1 million pero ang imong i-donate 100 pesos. Ni ang tuwa hinooy 100,000 ra mi donate og 50,000. Ikaw nga naay 1 million 100 pesos na apay pakapinyaw-yaw, sige balik-balik ani slat ni pariaw ana pa kalingog-ngog ba niya paminawon? Iampo nato ni San Vicente, pinaagi ni San Vicente Ferrer og ni Mama Mary nga madasig ta ba kanang makamaota og self-denial. I-deny ang imong pagsigig tigom o kwarta just for this week. Palit lag 100 pesos usa ka slat. Di ba makita nato ang diferensya? Mulambo ang simbahan. Ayaw pagtukod og imong personal nga tore. Tukura ang katilingban. Deny yourself and then suffer for the community. And when the community sa Ginoo mulambo, bulahan ka kay maapil na tas gipili sa Ginoo. Iampo sad nato kining ato mga politicians karon, labi na gining nanagan for political positions for election. Makat-on unta sila self-denial. Team Duterte or Team Marcos, practice that self-denial for the sake of our country, for the sake of the entire Filipino people. Panindog ta.